Bisan pobre ko ug dili dato, malipayon gihapon ko kay nakoy Kristo. Mga butang ning kalibutan nindot man, apan kining tanan pagabiyaan lang. Kalipayan ning kalibutan malimpongon, ug daghang mga tawo niini na ulipon. Apan si Jesus nagtawag kanato, aron sa iyang gugma kita mapuno. Karon na ang panahon nga mangandamta, kay basin ug maulahi na ang kinabuhi sa tawo mubura. Busa ayaw paglangan dawata siya. Si Jesus ang dalan kamatuoran ug kinabuhi, ang tinuod nga kalipay nga dili mapulihan. Sama sa tubod sa busay nga nagadayday, sa kasing-kasing nga puno sa kalipay. Daghang bahandi ang mawalaran, apan ang gugma sa Dios magpabiling Diyos. Sa tanang panahon siya kasalit,